Hay mga katiktik na ako diri sa daan nga balay kay mag-ihaw mi og manok, magsugba mig isda, mag naay gulay nga nangka, mag kuan mi. Bodots ya sa pansyon. Bodols. Budol fight? Bodols fight. Magbodots. Hay mga katiktik, maoning giboy ana mo sa una balay sa akong anak. Karon tan-awa ko ninyo kay mag-ihaw pa kog manok, pag-init pa kog tubig. Mauni ang akong ihawon mga katiktik ko. Mga sobra pagkino. Sa una mga katiktik yun, kung makalimot din ako, kay doon ako katuig pagpuyo din Unya, perte pa na akong luinlo, kanang anak, kanang abot pa dito si nini, panilig dito. Sa itong bata na ako, kanang matay, mapasok pa na ako. Yung, sama na ay kinasangam agi, diri kay abot mo doon, imo pagpaninot diri dapat sa sapa. Pero paminti na ito kung kasabaan. Diri, maglingkod-lingkod kami, maulso. Lingkod kami. Tulog naman diyan na siguro ka na. Nabasa. Mauniyawon ko diri ba? Kaya diri ko ito nagsugod. Buga-buga pag kung kahoy di anak. Anak. Basta kay lingawan. Yung garden ta sa una lang. Ha? Yung garden dira. Oo, din yung garden na. Nabati na diyan. Bugbal man ito ni Rodi. Anak, pipiko pa bitaw ito ni Rodi ang garden diyan. Oo, na nagpabilin. Kamang kaya na. Kasi magka-albert din anong mani na nga po eh. Nabali man ni.
inlab, buhay ng labay. Saan ang labay ni? Buhay ng labay, pero minti mawa. Ano ni? Ito may gwapo ni. Lulo na lang. Ha? Mag-chick-in na lang. Ano sabi daw, be? I love you, magayon sa babae ni ba? Kuyo. Pagpuyo. Ano yung mag-advise? Aman ko babae ron. Ang buti ginawa mo ng gabaw, be. Ay, mga katik-tik, naluto na. Ang di anaandam na dire. Unya, mga unami, dali mo mga katik-tik, mga unta ka naluto na ang manok-manok. Tinunuan ng ka, sinugba. Na ay, kuan ka ng sausawan. Na ay saging. Bugas mais. Kay lami na sa kuan. Dali, og dool mo, dali. Nilawan ninyo ang niluto manok karang kahuril. Mga katik-tik, mga unata, dali na mo, kay alauna na. 4 plus 4. Yes. Siapa di ay? Ay, mga katik-tik, sa pabian-bian kami kayo. Nabusog naman sa. Yan na po. Yan na po. Magayon sa gigian na. Tilapia. Yung kag di ka makaugmais ko. Pili-pili gutom na jud ay siguro. Magmais ta. Huwag mo na pagabot. Huwag mo na pagabot. Gusto naman siya dali. Huwag na lang ganyan. Papa. Immediate. Tuyo, tuyo. Ay mga katik-tik, mga ratong among vlog. Naod nga nalingaw mo. Amping mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.